dili sayon sa usa ka inahan nga magbarog sa tiilan sa krus diin ang iyang anak maoy gibitay nya wa gyud masuko. Kinsang inahana dinhi ang mo presentar nga mubuhat ani kay suwaya na tuglansang ang iyang anak sa cross nya di gyud masuko na wa gyud atong testingan. Way makahimo tingali ay na man tingali pero panagsa tingali no. Okay ra tingali nagmasakit, mag-apong ka sa imong anak ka masakiton, nasakit og COVID, niya padung na mamatay, sige magani tag minatay ana, may man na kay wa tay kapasanginlan, usahay gani karon ang anak kun masakit og COVID, unya gi tambalan, niya pag humagtambal namatay pa gyud, magyaw-yaw pa mangani, usay mukiha pa mangani ang ginikanan ngadtos doktor no, ikiha ang doktor. Kay nganong namatay yang anak naiuban karon magsigigyaw-yaw kay pag humagbaksin ningkirig ang iyang anak aporting lagutas inahan kalagsik ato akong anak inyong gibaksinan karon namatay na hinon maglago ta ba baksin pa gani na giayo pa gani nag-injeksyon unsa nakag makita nimo imong anak sukad pagyus alas 12 gabi gikulata nagmaayo hangtod alas 9 buntag ilansang sa cross nya sige kag sudong niyang hubuan naman latigoho naman papasano na mag-cross pero wa gyud masuko si Maria. Mo ni siya ganahan mong mosunod ni Maria. Uy awan sa man mo, musunod o musalikway sa style ni Maria? Musunod. Kusga? Musunod. Way klaro. Mao na ang simbahan, gipistahan gini, handomon gini ang gitawag natog heroic patience ni Maria. Heroic patience. Ngano man, kani manggong patience, mao ni kaning pasensya ba? Mao ni ang mutudlo nato nga di ta masuko. Ang impatience maunay iya siyawa kanang pagkaway pasensya. Daghan ra ba kay mangumpisal ako pa dirno mahurot gyud akong pasensya. Ang pasensya di gina mahurot pero pwedeng ilisan og impatience, pagkaway pasensya. Iya man na siyawa ang pagkaway pasensya, iya man nas Ginoo ang pasensya. Pasabot si Maria kusog kaing mogamit sa mga grasyas Ginoo. Dili tungod kay kamao kay siya, kung dili tungod sa iyang dako kaing gugmas Ginoo, gamito niya ang produkto ra gyud Ginoo. Kita dinhi sa tong kaugalingon, duha man ni kabuk atong magamit ang produkto sa yawa o ang produkto sa Ginoo. Sa bisan unsang sitwasyon, i-offer gid na. I-offer ba? Nanglitan karon simba mo. Unsa mang produkto ha inyong gigamit ron? Sa yawa o sa Ginoo? Kanang pagsimba ba? Sa Ginoo. Ang dili pagsimba, unsa man ang produkto ha? Sa yawa. Karon ni anak ka sa simbahan, unsa naman sa imo rong gigamit? Ang pagpaminaw sa wali o sa mga pagbasa. Kinsa man ang produkto, ang pagpaminaw. Ginoo. Ang dili pagpaminaw kanang maghuwat lang kag kanus amahuman. Sa yawa. Wa ro ingon ana dinhi. Posible. Sa sunod dayon ang pagdawat sa pagtulunan. Kinsa man ang produkto? Sa Ginoo. Ang pagdumili, pagdawat sa pagtulunan. Kinsa man ang produkto? Sa yawa. Ni aya po aron dinhi. Muna sa atong unang pagbasa si San Pablo mipahinomdom ni kisa to yang gi pahinomdoman Timoteo. si Timoteo ningon siya diri apan kun malangan ako
Kining sulata mao'y magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Karon ba niya naman tas panimalay sa Dios, niya naman tas sa simbahan, unsaon pagkinabuhi nga mao ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Nya iya diyang gipahinumduman. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Unsa may tinago sa atong relihiyon na wa gini ma-share kayo. Usahay ra ba ato ra sad ning taguan. Nagpadayag siya ingon nga tao. Kinsa man ni? Jesus. Nagpadayag siya ingon nga tao. Si Jesus ang pulong og namatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu. Ang naghatag niya katarong ang espiritu. Pasabot matarong ang kasing-kasing kay og dili espiritu di man nakakita sa kasing-kasing. Kung kinilang atong mata mao'y mahimog matarong, kaning tanang nagsimba dinhi apil ning nagmisa tarong kay ni. Pero kaning nagsimba ron dinhi apil ning nagmisa og atong basihan ang Espiritu Santo. Oh, das mapili rang tarongan yan. Nya nganong matarong man siya tungod kay sige siyag tuman sa sugos Ginoo. Ang naas iyang kasing-kasing mao ang pagtuman ra gyud sa sugo sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, mianhi ko aron pagtuman sa kabubuton sa kong amahan. Mao bitan nandun natay usahay tubag sa Salmo sa to, mianhi ako Ginoo, aw ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong wa mo ka nahinom do mo ana na bang mianhi ako Ginoo asa ani ako Ginoo mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton ana magitay kanta nang nindot kayo, Lord here I am, di ba, to answer your call. Ana mo na siya si Maria kini nga maong tinaguan iyan ning gisunod, iyan ning gibutyag pinaagi sa iyang pagbarog sa tiilan sa cross. Nakadiskubre siya na kining tawhana nga akong gianak mauni ang gitaguan sa Ginoo. Kinirong iyang pagkalansang sa cross, kining maong kasakit mauni ang nagtaptap sa kamatuoran nga gusto na rong ipadayag sa Ginoo. Ug unsa may kamatuoran nga kun ang kasakit nato mahiusa nga na sa kasakit ni Kristo ug kang sa mahal nga birhen, ang maong kasakit mahimong kalipay. Mao na lisod kaayo nga kanang diskubrihon kung ang atong kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo, sama nga si Maria ang iyang kasakit gihiusa niya ni Kristo didto sa cross, mao nay tuburan sa tinuod nga kalipay. Sige, tanawa ko nun ang imong naong sa samin iniguli nimo. Nalipay ka ng imong naong? Mayo kayo. Ilahan mo na nimong wa malipay kay magpunay nag-usab sa naong. O kamong mangusab sa naong, pasabot ana, wa mo malipay sa inyo yung naong. Karon, ihiusa ang imong naong ngadto sa naong ni Kristo nga nang hubag na, nangagisi-gisi ng naong nga matod pa sa panagnas mga propeta, dili na hitsurag tao ang iyang naong. Nagguba yung maayo tungod sa kulata o mga pagdagmal, giludan pag maayo nga mo pa dito siyuta, matabunan pa sa cross, puno nas nag-apul-apul nga dugo ang iyang naong, magtanaw ka din agid naong og tao. Gikuno, tanawa ko no tong naong nga, niya ang imong naong ikumparar. Hay may arang-arang ninyog naong? Ha? May na lang kayo ng imong, may na lang kayo ng ako. Niya magpunay pa yung kagreklamo na imong naong, ika ko na ibutang dito sa cross. Niya samad-samaran kag maayo. Samot nakabati imong naong. Pero si Kristo misugot manggani, siya'y naghatag sa atong naong, misugot manggani nga mabati atong naong, nga naman
buot sa gyapon gitabuna ni Kristo nga ang tinuod nga beauty, ang tinuod nga kagwapa o kaambong wa diha sa makita nga naong kung dili naa sa pagkaliwat sa atong naong, sa atong kasing-kasing ngadtos Ginoo. Ang tinuod nga nindot nga naong mao nang naong sa taong dili masuko panahon sa kasakit. Kay naay mga tao nga gwapa kay tanan, gwapo kay tanan, masuko lang dayon, dali kay masuko, mubati gyud naong. Labaw na gyud og bati kag naong daan, masuko pag gyud parte na gyud batian. Mao bitan na ako say bagpanagan na kog kasuko hibaw na ra ba ko daa sa kong naong na kustilan. Naong gina ko magtinarong og smile, mura pa mangidi kayo acceptable unsa na kag ako ning isuko mo nang pertig yung kusmura in taos mga sakristan. Inigsuko na ako kay porti naman yung batia sa kong naong. Karon gani nga mag-smile ko. Oh, Jesus. Igo-igo lagi tayong nakaabot sa first level sa standard. Ang sa may first level nga standard sa naong, naong og tao. Tawag yung naong. Ano ba? Kamo inyo mga naong, ang saman, hay man nga level karon kay kani mga excellent kana man. Wow, kana mo ana kita ba? Wow, pero kani mga first level ana naong yung tao. Murag kani ako naong ginig tao. Pero usbang kasing-kasing ang kasing-kasing nimo ma-level na sa kasing-kasing ni Maria og ni Hesus nga mo dawat og kasakit di gyud masuko. Basta kana imong naong mag-anam gid kanindot. Mag-anam og kanindot. Lagi. So ayo iguli ron nimo sa inyo. Ay na gyud kasuko. Di ba kana imong anak magsige nagtan-aw sa imong naong naunsa man is mama anong di naman ni masuko. Magsige nagpasiplat nimo. Wa na lagi magyaw-yaw. Magsige ginagtan-aw sa imong naong. Wa ba ka magkusmod ya gasmile ra ka, sige lang duwa dito sa computer, ikaw tagoy-tagoy ra ka, ana kanta-kanta. Magsige nagtan-aw sa imong naong musuko. Ana. Nya inig humagkaon, biyaan ra ilang kuan diha, kinan-an or ibutang ra ngadto sa lababo nga hugasan nya, biyaan dayon kay balik gidayog duwa. Sa una mag-ingon ka, kamo mga buangon mo, dagko lang na inyong mga kaon, tapulan kay mustanan, di gyud mo kamo manghipos, di ko mo manghugas diri, sige lang mo anang cellphone, sige ka ana. Nya karon kay di naman ka masuko. Ana, manghugas ra man ka dito, magkatakanta ra man kag, Lord, here I am to answer your call. Ana ba? Mutanaw na si imong naong sa una di man na ganahan mutanaw si imong naong, sige nagdukor. Pus mo nagbayom si kagyaw-yaw asa na mo tan-aw si imong naong. Pero ay kasuko linay kamo mga asawa ang inyong bana magsige pagtan-aw sa inyong naong. Gaduda ko ang naong sa inyong bana ang mata ilahos-lahos na lang ato. Di na gina mo tan-aw sa inyong naong. Kasagaran gyud mga bana di na mo tan-aw sa naong sa asawa. Katubang pare atong manag-uyab pa ba nga tan-awon jud maayo nya ipaduol din. Naa mo na inana kasuway ko na suna. Panagsara noon to. Onya karon kamo mga banag asawa labi na ginang niabot nagtag 30 ka tuig 40 ka tuig. Mo tan-aw pang banas naong ninyo. Oy, di katuto kay. Nga naman, gibatian na ginasaw niyo. Sige kagyaw-yaw, daghan kay kagyaw-yaw diha. Pero labing kay mustanan, ganang hilig kay di jud ka masuko, nya magsige ra jud kag ingon sa imong bana nga, sus napuribahan na gina nako dong 40 na ta ka tuig nga minyo. Ikaw gid ay ang akong love kaayo. Maging sino ka man, mamahalin kita. Oy, magsige nagtan-aw sa imong naong. Ingon gina siya, bati man tanig naong ning buang-buang dako. Pero pagkabaayo sa gyud batasan, magsige nagtutok. Biyaan ba kanin ako, no? O ako ning unungan. Pero pagkabuutan sa gidaan, nya mo aksyon na siya, biya, mutan-aw sa imong naong. Din ako kitag ingon ani. Mo balik lang siya nimo. Bisag bati-bati nang taibong naong. Mo balik lang siya. Kaya nga naman, maglisod siya kakitag tao nga mudawat sa iyang tanan nga mga bati. Muna si Kristo karon atong gihandom og maayo labay na si Maria kay nagkuyog silang duha nga midawat sa mga taong nagdanamastamas, nagdagmal sa ilang
kinabuhi. Gihigugma nila hangtod karon. Kita dinhi pulos ta mga buangon. No, kinsa dinhi ang wagi sa taas kamot. Di lang kani ako, modeling lang ning ako, no? Pulos ta sa danoy, mga bati tag kasing-kasing. Pero ngano man na kung muampo tas Ginoo, ug iagi na to ni Maria, pagkadaliag yung muabot sa grasya. Kay si Maria, tungod kay inahan siya sa kasakit, birhin sa kasakit, dili siya gustong masakitan ta. Iyang kuhaon ang atong kasakit siya. Ihatag na diri nako. Kay ganahan kay ko ana, malipay jud kong masakitan aw malipay mo bahalag ako'y sakitan. Ingon ana man ang batasan sa inahan god. Katubitang mangaon Miss Ona nga si mama manabo nga nistabuan niya mo palit dayon og kanang karne baka nang bukog mo nilang paliton. Ana, unsay buhatong mama? Kuhaon ang bukog kanang gusok ini kaluto niya ang unod bahin-bahinon namong 5 ka buok mga anak. Ang bukog tuan nilang duhang papa. Siging higop anang sabaw, bukog ang tua, ang mga unod, di agihatag namo. Di mo yung ana day, kamo mga inahana mo, ato din yung unod, yung bukog, atos yung anak. Di, oy, niya kanang isda, hagpatan ginang mama sa bukog, o na ihatag na rin namo, kay mabukog, o niya ang akong pinanggang anak, natapulan kayo. Kay ang nagpangga lagi bahalag ako'y masakitan basta ikaw malipay. Ingon ana atong inahan. Tanawa karon og giagi nato sa mahal nga birhen kanang atong problema tukod ta nang kapilinha. Unsa may gibuhat sa mahal nga birhen? Gipangtandog ang mga kasing-kasing sa mga tao nga naay pagtuos Ginoo aron muhatag silang donasyon dinhi. Usa ni kadakong milagro nganong nahitabo ni siya? Nga in 1 month and 5 days 5 days naman karon gikan at 6 days unsa naman taron 7 days August 8 man ta adto ni sugod og announce nya karon September 15 so 1 month and 7 days nakabaligya na tag total nga nahalina na tag 17,217 slots sumnan ka na. Pagpagta. Giunsa ni pagtandog ni Maria? Less than 2 months, 17,217 slots. Nya i-times na ni mo 1,000. Lisod na Perti ganing. Ay, hindi man sa kumingon. Pero, mau lagi na. Nya. Napagirarabay uban. Ako lang sa siyang i-announce din nga anogon kayo ba naanatay mga sobra na po 15 naman tingali na ka claim na to na ay RD Ponsiap mo itapnatser na ay kanang sa Palawan o sa Imluilier Cebuana nga di na to maklaim tungod kay why name of sender or wrong ang name sa sender or ang ako ngan wrong spelling niya. Bisag kung saan na to communicate wa pa man gini communicate ano gon biya na ambot pila sa kay kantidad ato dako-dako sa tingali toy og mo kita tanan so muna kamong nagpadala nga wala pay confirmation sa inyong gipadadaan wa pa mo tagae nga na-claim tiksi lang gyud ko kung unsay sender's name reference number o ang amount kay ugwa gani na dili gani mainsakto balibaran ta especially sa RD Ponsiap di gyud man-negotiate bisag maghilak-hilak pa ko didto smilean ra gyud ko Taylor mingon ra gyud Taylor di gyud mahimo pader niya ako nang paagas-agason akong luha ba ana di gyud mahimo miss ana pari man ko miss pader kami man say madaot ana may masay kayong mo explain iglakaw na ko way ayo ani ana pero kana gidonate man na ato lasan pangayoon nga tiksi lang yun ko kay maklaim gina nato ngano man kay mataghago ninyo og donate kasakit na nga inyong gi sulbad kalipay ang inyong gihatag
Niya ang kasakit nga mabalakat ang di ni mahuman, pero basig mahuman gitingali ni kay 12,000 naman lang. Ato na lang gid tinudon. Niya kining maong mga sitwasyon mao ni siya ang gitawag nato og challenges. Kana bang do natay gustong mahitabo niya dili mahitabo. Ang importante makat-on ta ni Maria di lang gid ta masuko. Niya human og di ta masuko ang Ginoo ipakita niya unsa kadako ang iyang buhaton dinhi nato. Gamay kay ning atong parokya, hasta ganitong simbahan mura ra man nig kapilya, gamay ra man kay tanan, pero dako na kay nig nabuhat, no? Unang haom-haom sa ning atong tubag sa salmo pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Karon nanatay bag-ong parochial vicar si Father Arnel Ponce atong gidawat kagahapon. Mao na dako na sa ning buhat sa Ginoo nga padadaan ta dinhi og assistant aron padayon gyud ang atong paglambo. Muna ato sa siyang dawaton, ato sa siyang iampo nga makatagamtam pod siya dako nga kasinatian sa mga buhat sa Ginoo. Apan ang ato ra gid aning sikreto mao ang pagsunod ni Maria. Maguol man ta, masakitan man ta, atong dawaton nga di gid ta masuko. Sugod karon ang atong buhaton dawata ang kasakit nga way kasuko. Accept your sufferings without getting angry. Ang ako anang term, go through the pain without complain. Nindot kaya na. Usba ko no be? Go through the pain without complain. Mao mo na gibuhat ni Maria. Go through the pain without complain. Niya makakita dayon ka sa kadako sa mga buhat sa Ginoo. Ang sala babag sa pagsud natog langit. Ang tanan nga mamatay nga naay sala di kasud og langit. Namoy sala wa di mo kasud og langit kun mamatay mo karon. Kanang sala gitawag pud na natog utang. Utang ba? Utang nato sa Ginoo. Niya kinahanglan gyud nga bayaran sad nato kay utang man. Nang matud pa ni San Pablo, ayaw gyud mo paggapos og bisan unsang utang gawas sa utang sa paghigugmaay. So ang bayad aning atong utang, aning atong sala mao ang paghigugma sa atong nasad-an. Kinsa may nasad-an ninyo karon, inyong silingan, higugmaa. Kinsa nasad-an ninyo mga asawa, inyong bana, higugmaa. Kinsay nasadaan ninyo mga ginikanan, inyong mga anak, higugmaa. Kinsay nasadaan sa mga anak, ginikanan, higugmaon. Mo na'y bayad ya. Nya kamo, andam na mong mohigugma sa inyong nautangan. Kana bang imong diha ka nakasa ba? Mahigugma ka? Karon unsa may buhaton sa mahigugma? Ang una, muduol sa iyang gihigugma. Mao na ang kaning babae nahigugma man siya ni Hesus, miduol. Mabita na ka na mga taong naay mga sala, mingon dayon, ako padre, ini pangumpisal ba labi nagdayong kasal. 25 nako katuig wa ka kumpisal. Wa na sa koy simba-simba, nako nya nganong nangumpisal magakaron. Kaslon magugkoogma pader. Nako ugwa pa ay kasal, wa unta ni, adi pader nakaamgo nako ay lasa biya nimo. Tungod sa requirement, ako manggod pader, maikog manggod ko, kay sa una gud pader nagpuyo-puyo naman sa mig mga 15 ka tuig. Nga mauwaw man kus Ginoo pader mo duol nga naa koy sa pasabot, wa kamo ilang nga nakautang kas Ginoo. Nya kay wa bang kamo ilang nakautang, wa sa ka mahigugma niya. Nya kay wa man ka mahigugma, wa sa ka mo duol, din man kani duol samtang wa ka mo duol sa Ginoo. Din man didto siyawa. Kay kung dili ta duol sa Ginoo, duol ta siyawa.
Mo ginahinomdumi ninyo. Kamu ron, kinsa may mas duol ninyo, ang Ginoo o ang yawa? Ang Ginoo. May kay mo moingon ang Ginoo da. Nya unsao man pag unsao man ato pagkaibaw nga duol kay tas Ginoo. Sa atong unang pagbasa sa tuy gisulti ni San San Pablo man to, no? Ayaw itugot nga tamayon ka bisag batan-on pa ka, matod pa niya dire. Hinuon himua ang imong kaugalingon nga panig-ingnan sa mga magtutuo sa imong pagpanulti sa imong batasan sa paningusa dinhi sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. Pasabot kung duol tas Ginoo ang atong sinultihan, ang atong binuhatan, ang atong batasan, makita gyud ang kinaiyas Ginoo. Nalingi ako na imong tupad. Kakita kas kinaiyas Ginoo diha. Naong palandaan, kita naman na. Oy, kamo kita mo Ginoo diri nako. Depende og wa kay ka masikit sa pari og nasikit ka sama ni mga sakristan kani mga lektor. Igari pala sakristi yawa na nakita ni sa pader mo na. Koreksyon na sa niron. Unsa may mga batasan nga iyas Ginoo be? Ang batasan nga iyas Ginoo kana giyong batasan sa paghigugma sa mga kaaway. Mo ginay batasan kay pwede man kita mahigugma, no? Wa may problema na. Kamao man kitang mahigugma, pero ang batasas Ginoo nga lahi kayo kanang paghigugma sa kaaway. Kinsa ninyo dinhi ang kusog kaayong mohigugmag kaaway or palaaway? Tas kamot. Way ni isa. Tato pa layo mo sa Ginoo. Mao na kaning atong gisaulog rong mga martir, Cornelius o si Cipriano, giaway ni silang maayo, gilutos, gipatay pa gyud. Pero hangtod na gyud katapusan nga tuo silang dugo. Ang gilitok lang yapon, pasaylua sila Ginoo. Gihigugma namo sila. Wa gyud kasuko sa kaaway. Gisunod gyud nila si Jesus og si Maria nga hangtod gyud katapusang tuo sa dugo og ginhawa ni Jesus. Wa gyud gilitok nga pagkontra ato mga taong kasigig dagmal niya. Pero kita, tang sigig simba dinhi, luos lang tag pangayo. Ginoo, tagai in taon may og kaayuhan. Ginoo, luwasa in taon may aning among sakit. Ora ginay ato. Kutob ra kita sige pangayo. Pero inigingos Ginoo, higugma na imong kaaway. Tagaig higayon nga ang imong isig katao mahayahay tungod nimo. Ayaw lisod-lisura. Maingon ditang lisod sa kay Lord, imo sana silang kuanon mag-adad ba sa nagmaayo. Tana dinhi sa atong simbahan aman dita dinhi mga best friends nga mga bata. Nga mga bata ba karon taud-taud na naman sa turon. Maabot na sila, bisa gamisa pa ko diri kusgon gina ilang tingog na kabantay mo. Kusgon gina ilang tingog. Aron pag signal na niya nami andama ng kaon. Niya ako nilang yun iguman. Samahan. Paan mo? Respeto mo diri simbahan. O, respeto may padare. Ayaw kusga yung tingog o mga bot mo napa nagmisa pa. O pader, kana man siya pader kusog og tingog siya, kana siya pader mo kusog og tingog, kana siya sige siya pasangilay, wagi mo angkon na kisay kusog og tingog. Ana, ay mogsod diri ha sa kumbinto, ay mogsod. Ikagabi ana, mingaw na dinhi, mura din nag mga ilaga, mano dito nya mukamang sa salog ba, nya mulili sa pultan, lingi namo nga nangaon may makit-an ok-ok dayon, nya lingi naman. Ana na ilang style. Bisa kung saan ni magsulti mo, gyapon na ilang style. May kayong pamitayon dias kampanaryo. Tagang gini. Pero mau bay angay buhaton. Ay, ni-enjoy na lang ko eh. Ka nindot kini mga bataa, makapalangit kini nato sila. Ana.
O na diri ang uban ako makailab, dayog ingon, ingnan to mga bata ba, kamo mga wa mo'y ligo. Kaya biya ninyong pamunalan, kaya biya ninyong presohon, dito pa mo sa amo, liguon ta mo maay dito. Ay mo sigsaba, ano ba, singagan ako. Kani, maimpirno, gini. Ano. Kaya kasagaran na to, nga tong daog-daogon ka naman mga bata, nga naman, ang tinuod ba yung kaaway ni mo, kana ba yung wa ni mo mauyon eh. Yang digin na to mauyunan ka naman yung kinaiyas mga bata. Maubita na ka ng mga dagko na, niya magbinata, lagot kay tastanan. No? Kaya bang dagko na ba nga magbinata? Sama na imong bana, sige tanawa ng TV, di hapit mo undang, ana, kay sige pusta ng sabong, online sabong. Lami kayong iparok dito sa TV, no? Ay kaysa iparok, murag bata, way buot. Wala ka na mga dagkong tao, nga, nabitang murag bata o kinaiyan, nga kinahanglan pag mo sultihan o na mo buhat. Ug di mo sultihan, di lagi mo buhat. Murag yung bata. Pero, kana sila maoday na ang atong okasyon aron ta makapakita nga ang Ginoo suod nato, naasulod nato. Nya kun ato na nang buhaton, mabayran ang atong mga utang. Pero mao lagi depende sa atong pag-ila. Ikaw niya pader og wa jud koy kontra, wa jud koy sala nga napasaylo, asa man ko maghuna-huna magkwenta og utang. Do na may utang nga tinuyuan pareha ng sala, naasa itong utang sa Ginoo tungod kay atong napahimuslan. So ang usa tinuyuan, buhat nga dautan, ang usa atong napahimuslan. Nga wa ta makabayad. Sama aning hangin nga atong giginhawa, nagbayad mo ana wa. Wa. Kanang tuyok sa inyong dugo diya sa inyong lawas, blood circulation, nagbayad mo? Wa. Kanang paglakaw nimo nga makalakaw pa ka, nagbayad ka kada lakang? Wa. Kanang makasulti pa ko, nagbayad ko? Wa. Kanang makakita pa ko, kitasan mo na ako, wa ta magbayad. Porting daghana nga atong gipahimuslan, nga wa ta nagbayad, ato nang isipon nga utang. Nya unsa may tawagan ng utanga? Utang kabubuton. Kusog man kay tanang utang kabubuton? Mao na, libre man na tanan nga imong gipahimuslan ron, ayaw na lang sa paningil og utang sa imong isikataw. Pagsigi na lang higugma nila aron kabayad tani. Kay kundi tani magkuan, mao na lang imbis ang imong hangin libre, nya igihan na kay tas tanan, kusog na kay ta maningil og utang, at tanawa karon libre gyapong hangin pero di na siguro. Mao nang gatap-tap na ta. Gibutang nga nagkuan ba, gibutang nga naghilo. Nga naman, wa limpyuhi kay Ginoo kay kusog man kay tang magpakaron ingnon nga murag kitay tag-iya. Kusog man kay tang mangangkon nga ato na ni. Ana mukiha pag yun ngadto sa barangay magkinihaay aron mag-ilog sa butang nga dili ila. Ilog anang yuta. Kinsa may naghatag anang yuta? Way tao nga naghimog yuta. Naadi ay, taas ka mo, kinsay naghimog yuta? Na hinoy nangabkab og yuta. Pero naghimog yuta. Wow, eh. Kinsan tawhana din yung ako'y gahimo namong yuta pa dir. Oy, sa usalang kalugas anang yuta, way usan to makahimo ana. Nya hala siging pangangkon, siging pangangkon. Ako ning tanom. Ikay nagpatubo ana? Ha? Kinsang tawhana din nga makapatubo og tanom nga iya yung kabubuton. Atong premiuhan. Oy, plastic, pwede ni mo himuon, patubo-tubo ni mo. Pero kanang real nga tanong, nya daw kay tanan. Ang kunon gyud kay ako gining tanong. Grabiha gyud nato ka arisgado, no? Kihat-kihat ra ba sa mo diha? Pantay lang yun mo. Ang kuyaw, ang pari, mangangkon sa kolekta. Ako ning kwarta. Patay. Lain na sa nang tulubagon. Pari,
Mao ni ron, mao ning atong virus, yung Ginoo sige mong pangangkon. Sige, hinay-hinayon ko na kunog butang og hugaw ng inyong gipang-angkon diha. Tan-aw natog muangkon pa ba mo? Ang sunod ani kanina sa anay uwan. Hangtod mga matay ng mga tanom nga atong gipang-angkon. Sige, mayong Ginoo, sige mamo pangangkon anang tanom. Daw man jud kay mo anang tanom. Buhian ang inyong tanom. Ug mga laya anaw niya nasa init. Pare atong nahitabo nga propeta Elias ug katong nahitabo panahon nila ni Jacob katong nangadto na sila sa Ehipto kay tulo ka tuig way uwan. Patay tanang tanom oy. Kita gay dinhi usa ka buwan way uwan. Daghan na kayong tanom mamatay. Ang sunod ani, kani atong kadaw ani mga tanom. Ang sunod ani, huwaw. Huwaw pa, COVID pa. Sige, pangangkon pa mo. Mana na Ginoo? May laki medyo mo. Mas may pag maghigugmaay mo, kay ang Ginoo mo bukbo pa siyang gugma. Hunong na anang kadaw. Hunong na anang pagpakaron ingnon. Unang ingon si Kristo diri, ang imong dakong gugma nakapapas sa imong mga sala. Muna kita ibukbo nato ang atong dako nga paghigugmaay, dili ang pag-inilugay, dili ning kahakog kadaw sa mga butang nga hinatag sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo magmapasalamaton ta, magmapaubsanon og mahinulsolon. Maayo gid ta ning atong tanang sakit. Maayo gyud ang atong kahimtang. Ana, no? Na ay nakapalibog nako sa sige na kong balik-balik aning ni ang common kaayo nga gospel. Paborito para bagid kay ni nato, no? John 3:16. For God so loved the world. Di ba? Pero si Kristo nagwali siya katong dinhi na siya sa kalibutan. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Dumti ang kalibutan. Sa amaron ani. Nya dinhi ang Ginoo nahigugma sa kalibutan. Nya kita giingnan ta ang nahigugma sa kalibutan, iya sa kalibutan, dili iya sa Ginoo. Yan saom naron. Nya ingon mas Kristo, sunda ko ninyo. Naglibog ko namoy tubag ani. Amoy sulbad ani. Naglibog ko ba kay manugo siya nga ayaw higugma ang kalibutan, niya siya di ay nahigugma sa kalibutan. Niya ingon siya, sunda ko ninyo. Ay nahigugma siya sa kalibutan, di mahigugma sa tas kalibutan. Unya kung mahigugma tas kalibutan, misupak naman tas iyang sugo. Sa man ni nagka sukwahe ni yang sugo day. Saman na mo'y patinaw ani wa. Parihata. Ato na laning kuanan patakaan og sulti. Ibitaw. Sige kog hangios Ginoo nako Lord, na confuse na bi ako ha. Unsaon man ipagsabot nga ingon man ka nga nahigugma kayo kas kalibutan nya kami imuming did-an sa paghigugma sa kalibutan. Kinahanglan biyaan gid ang kalibutan. Ingon dayo, ang akong tubag mao kini. Dunay gitawag og gugma nga Diosnon, naa say gugma nga tawhanon. Ningon si Kristo sa John chapter 15, John chapter 3 man ni. Love one another as I love you. Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. So murag iya sa tanggisogo, higugmaa ang kalibutan sama sa akong paghigugma sa kalibutan. Kay kani manggong human love or human way of loving, kani bang ato bang tawhanong paghigugma? Lahi kaayo sa Diosnon nga paghigugma. Nga naman, ang Diosnon nga paghigugma muhatag og kaluwasan sa iyang gihigugma. Ang iyang gihunahuna kaluwasan sa iyang gihigugma. Kita kung mahigugma na ganita sa atong tawhanon nga level, atong pahimuslan ang atong gihigugma. Nakuha mo?
Pahimuslan. Tanawa o, naa kay yuta, nya gihigugma nimo mong yuta, imo din na siyang kuralon. Nga naman, ako ra gid eh. Pahimuslan ko ni. Wa nimo gamita ang yuta para kaluwasan. Yang imo ding silingan. Ang imong silingan ba? Di dito nimo paambiton anang imong yuta. Ingka ayaw, ako ra ni. Ako ra gyud mo pahimus ani. Mo na atong kuan, mo na atong guwi o labing. Ako muna, akong uyab, akong bana, akong asawa, akong anak. Ano sa pa? Akong kabit, akong kwarta, ako yun, ako. Pirmig yung ako, basta mahigugma lagi ka, ang kunon ginani mo. Maobitan ato mga manag-uyab karon, sige anang premarital sex, siya, oh, gugma mo ka na ako, paangkon ako ni mo. Angkon na yun. Tapos una, nakauyab kong mga napo kabuk. Mangyag ko kaangkon na to. Pero sa unang panahon, gitudloan hangtod karon, di man to sa unang panahon god. Sige magigtudlo ang simbahan. Diyos nun nagugma. Nya unsa may makaluwas? Una, ang imong nindot ihatag ngadto sa imong gihigugma. Nya ang imong bati unsa man? Taguin. Maobitan na ka ng mga manag-uyab, ang babae, unsa may iyang isulob kung magkita na siya siyang uyab, katog yung nindot. Unsa mang klasihas naong ang iyang ipakita sa iyang uyab, katog yung nindot. Pero pag kaminyo na, unsa may ipakita nga naong sa asawa nga tusbana, ang bati yun. Unsa ipakita sa bana, ang bati. Isan, manggawas na ng mga bati, inig kaminyo. No? Pero kana ganing kuan, kanang napamusa, gauros-uros pang inyong gugma, ang nindot gyud imong ihatag. Mao na ang Ginoo, ang nindot gyud iyang ihatag. Nya kay nahigugma man siya sa kalibutan, unsa may pinakanindot didto sa langit nga gihuptan sa Dios? Ang iyang anak. Ngunang giingon diri, kay nahigugma pag-ayo ang Dios sa kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang anak. Ang labing nindot, kana bang makaluwas, kana bang makaayo sa imong gihigugma, dili nang makaguba ug makahimo niyang masulubon. Nanglitan lalaki, imong uyab babae, virgin. Nganong imo manghilabtan premarital sex nga maghatag man niya kakulba, maghatag man niya og kalusno sa kinabuhi. Di ba? Unsan mo muuyon, gusto sa demo ana di ay. Kawa ninyo iayo ay. Nya ikaw sad babae, ang imong uyab laki, ulitaw, nganong imo manang sulob-suloban anang mubo kayong short na pagigisi-gisi, pakita-kitaan na ng imong dughan, nga di man na kapugong, muhasmag man na. Nyawa pa man ay trabaho, kay ga-eskwela pa man, or nagtrabaho, bago pa man ang nakasuod og trabaho, unyag mabungtis ka, nga aka na ikasuporta nimo, mangutkot nas, hastang iyang ginikanan, maapils ka, porhisyo, tungod anang imong short diha, tungod anang imong siging pakita-kita anang imong puson nga nindot kayong kuno tan-awon. Di ba? So dili na to di na to ihatag ang makapagana, makapalami sa imong gihigugma, kung dili ang makaayo. Pareha ninyo mga ginikanan, nahigugma mo sa iyong anak, sigihan nyo hatag og Coke, sigihan nyo hatag anang Sprite, kanang mga kuan, kanang mga ansagan ana, tag-as kay mga calories, tag-as kay sugar, sigihan yung hatag, patay ng imong higugma, 11 anyos pa lang, wa na, diabetic na. Di ba? Nya, mauday na imong ihatag. Mauday ng klasiha sa pagmahal. Sigihan imong hatag anang computer, kanang cellphone, sigihan imong hatag ang imong anak nga gamay kayo, maadik na. Mahimo ng adik sa computer nga karon, daghan na kayong nagtulala na lang mga naong sa mga batanon kay adik sa computer. Apil man ganing. Di na lang tamo isgot kay kasaon. Hatag yun, hatag.
Ang maayo mo ihatag. Kanirong gipanghatag sa atong kaigsuonan, nagipalit nila ang mga slots nato sa kapilinha. Maayo ni dili. Makaluwas dili. Daghan na kitag nahalin ron. 16,798. Nga na, basta. 12,702 na lang nahibilin. Sus, paspasang ni Os-Os. Sunod si Mana, ani, wana. 10,000 na lang tingalin eh. Kana, kung mamalit, mugmayo. Nasiyak bitaw ko gahapon, lain na sana kong shocking experience na ini-text na ko. Padir, ari akos balay kay na ako'y ihatag para sa kapilinha. Abot dito, kuan mi, istorya. Siya raw sa gapuyo, simple nga balay, gulang na sad, di na mo gawas kay kana bang di na pagawason niya. Observant man kay siya aning atong protocol. Di sad siya mo gawas. Nya sige na mong istorya pati Ginoo, nindot kayo ang iyang mga altar didto. Ako nindot tani mo no, ay may mga anak. Awa man ko'y kuyog pader, ako ramang usa, pero akong kuyog sila si Mama Mary, sila si Jesus, mga angels, mga saints. Naku niya sa dinis Bishop Chupilo Cabong, sa niya sa Pedro Calungsod, Diyos nun kay ba, murag gamungha ba, Niya, paglayan na akong lakaw, isa pader kay na ako, ihatag laging Mama Mary, di akong ibit-bit, da akong nga rin. Sus, pag abot na diya sa sakyanan, unsa ka na iyang ihatag ka ha? Ngayon binakog ka na bang mga librito ba nga pa-distribute, baka na mga stampita ba? Sus, usa man di kabandol nga tag 500. 10 ka, sana, kanang gikan ka Central Bank, kana bang napuo ka bandols mga tag 500 ba? Pilag ito'y total, Okay ba? Kanang usa ka bandol na po katag bandol-bandol ba nga tag 500. Now pag yun matangtangis putos, that is 500,000. No, 500,000. Untong gitiksan ako siya karon, gisyak ko nimo ha. Nindot kayo imong gihatag ni Mama Mary. Wa jud ko magtuo kay may magpares inyong balay nga murag harianon, simple man kayo. Nya wa pa siya reply. Okay ba kung sa iyang reply? Kaya di man siya ganahan magpaminsyon. Di man gaya siya magpahatag o kanang resibo. Ang iya lang yun, hatag ni Mama Mary. So kuha isang sa nahitabo, sa nag-text na ako, siya pa der, ganahan ba ko mo donate? Pero kanang imong gi-announce ba nga idritsog butang sa imong bank account, murag maghatag malang kog temptation nimo. Unsaon pa man ako, unsaon pa man pagsuta nga imo ginang gihatag ngadto sa kananaang tumong sa naghatag nga naa naman as imong bank account, sige bita kagwali nga matintal gyud ka ana mo nang din alang nako pun-an ang imong temptation, di na lang ko mohatag nako kaway batasan. May sa kayong pagka-analyze nako kaway batasan. Ako din siyang gitiksan, Brad, lalaki man siya, ang akong tanang bank accounts, ang nagkupot ang Paris Finance Council, ang akong credit card, ang gakupot ang Paris Finance Council, ang akong GCash account, ang nagmonitor ang Paris Finance Council. Wa na ko'y gikuptan ron nga akong personal account. Wa ko'y gigasto nga kwarta sa parokya nga way butcher. Wa sa nisod nga kwarta sa akong bank accounts nga way resibo. Hasta gani ang bank interest o kanang withholding tax. Ang gamonitor ana, ang Paris Finance Council, nga naasad mi auditor. Ug moari ka diri anytime imong matan-aw ang atong record. Nako ang tinuod nga control sa atong pagpakasala mao ang atong gugma ug kahadlok sa Ginoo. Kay bisan pag unsay record, bisag naapay kuwa na ay ombudsman, basta ang tao way kahadlok, way gugmas Ginoo, mangawat gid na. Ug mao ni ron gaangat atong eleksyon, sige na silang hinapakay sa ilang gipangkawat
gapasa-pasa sila. Ang usa mingon nangawat na, mingon sa usa utro sa da. Pero naanay kuha, naay ombudsman. Pero kung ikaw na ikahadlok sa Ginoo, ang imong auditor mao ang mata sa Ginoo, hastang imong kasing-kasing gisuta. Mabitan nang muingon na anako ang akong mga igsuong ubang man itong parokya ba? Padal giunsa man animong 40 mang daghanang mo donate sa imong gipang solicit. Nako usa ra gid tingali akong gipasanginlan kay wa gyud koy giangkon nga kwarta nga gikan aning ilang gipang donate nga dili due nako. Hasta gani ang akong stipend, ang kwaon ra gyud nako ana 5,000 kada semana. Nya ang akong stipend mo average og 30,000 kada semana. Ang nahibilin ibalik na nako sa parokya. Ana, kay kanang 5,000 makadate-date tamang ko ana sa Madre. Awa na di na mahurotoy kada semana, bisag pila pa ka book Madre makig-date nako. Para sa na akong ihatag-hatag sa mga tao nga angay kana bang mga kanang naglakaw-lakaw diha. Ana, kakita kong security guard nga busluto na in town og sapatos, sige lang yapong guard, ana, tagaan sad, ana. Maigking ko ng guard usahay inig gawas guard sudlami o sige pa dir so gawas guard imo niyo ako ni pa dir salamat pa dir ada yan anang mga makadawat na sila tag 100 tag 200 mura na sila ibayaw sa langit oy o mo sanay akong gamitan atong akong gikuha ang gamay unyag mahurot-hurot na sad akuha na sad in short nagpasakit sad ko para aning atong project. Kada semana gapalit sad ko labing minus 5 ka slots kada semana. Labing minus na 5 to 10 slots akong paliton. Kaya nga naman, akong ipakita as Ginoo nga ako nahigugma ko aning proyekto ha. Nga ang ako kunuhay income kanang akong stipend o kanang inyong mga ipangtunol. Nako, moingon dayon mo kani pader kapilin ha kani imo ni pader ha imo na pader ana ako ra nang hikapon ako ni igabot ito sa opisina ihatag ko ni ana ako na to ako masang ihatag ana pero ako jud tong giangkon ako na ni ihatag ko ni dire ngano man kinsa may tag-iya sa akong pagkapari ang Ginoo kinsa may tag-iya nako ang parokya ang diocese ngano magsige pa man kog angkon nga nahigugma man ko sa diocese, nahigugma man ko sa parokya, nahigugma man ko ninyo usahay. Ninyo, o di ba? Ngano nga ako pa man ang kuhaan, bitang mayon ko, padir pagtigom sa imo naku ngano magtigom ang ko. Isa para sa imong future. Kinsa man mo hatag na kong future, ako o ang simbahan. Nagpari ko, biyahan gito na ako akong uyab. Guwapa ato. Layo ra na inyong mga naong. Joke lang. Unya, karon moingon ako nga mag-secure ko nako nga gihatag naman ako akong kaugalingon sa simbahan. Og dinhin dapita transparent ko sa akong mga gigastuhan mo na di ko mauwaw mosulti ninyo nga nikuha ta ning kwartaha gihatag nato ani ning kuha ta gihatag ani nga naman kay wa jud koy gikuha nga gihatag nako personal tuas mga nanginahanglan kay ang tinuod nga simbahan mao ang ato mga kaigsuunan nga nanginahanglan ang uban wa ganay pagtuo Ginoo ana muanhil lang dinhi kay mangayo o gahapon diha na say lungon atong gisalbar hilak-hilak gitaon ang kuan ri pader di gyud makaya pader di na gyud madana baho na gyud among minatay kay di gyud mo release ang ospital kung way bayad unya wa say lungon pader mao to hatag sa tanan ko nuguna to dako-dako gito siya pero kapilinha naman ta to pero saan man hatag ana katong gipanghatag natong bugas daghan kay tos tanan gamay ra kayong ni donate para bugas ana sure tag mga almost 200,000 ngano man daig ma-sure tag 200,000 ako man ang kwaon des kolekta buot mo nga para man tos ato intaw mga kaigsuonan nga wa na gani gi ikakaog bugas may na lang to natunulan og 5 kilo rice almost 1,000 families ang atong nahatagan nya ingno na nimo nangurakot ka pader naging atong treasurer niya kani sila di man gud pader di man gud mabalanse inig reconcile baya nato pader di baya gud migurang sintabo mo na inyong yaka-yakaan diha may pag mag-rosaryo mo dito.
Pag-ampong na pay daghang mutunol. Ana. Kay para sa tong project, mo na karon paspas kayong nitulin ang atong solicitation, paspas po ilang pagtrabaho dito. Lipay po sila. Na may kwarta. Sinan ganang 16,000 na 798 ang atong halin. Na kakao na sila dito. Usagod katuig kapin nga kumbati nila 5 million ra ang ilang nakuha. Karon wa pa ganita kaabot og 2 ka buwan. 16,798 na atong nakuan na raise. Mura mamugway klaro lipay. Para sa mahal nga birhen, para sa atong simbahan. Inig kahuman ani nga naa na ta dihay Center for Replica dito sa Our Lady of Fatima sa Cuba da area, pagkadakuan ang pagpabuhi is pagtuo pinaagi sa mahal nga birhen. Pila ka kabuk diha ang mga ayos ilang sakit, pila ka kabuk diha ang masulbad ang ilang mga problema pinaagi sa pagpilgrim ngadto ug paghapa dito atubangan sa mahal nga birhen aron ang mahal nga birhen mo daana ngadto sa Ginoo. Kanay manggong pagpilgrim sakripisyo manggo na siya. Duol na lang tag sakripisyohanan kaysa moadto patangadto sa Portugal, wa man ganita ikapliti padung dito syudad adto na nun sa Portugal. May papadong na ris norte kay pwede ra mamukong ka. Na series imong kihata ng mga nag-drive, Brad. Okay right. Senior in town, Brad. Okay na gyud kayo. Dool man. Mao na ang tumong ana, swerte kay ta dinis Archdiocese, swerte kay ta dinis Pilipinas. Mo na nga ito mga kaigsuunan karon nga naay kasing-kasing ana nga manggihatagon na higugmang tinud-anay gabalik-balik og hatag na ganiroy na akong gitubag dito ikatulonan niyang hatag karon sugod adtong August 8 katulo na siya ni hatag og tag 20 ka slots ang iyang gipalit. Katulo na kamo nakausa na mo Mayo, kaduha na mag-ipadir. Congratulations ana, puni, imo ang upat. Murag ang atong pagbasa ron og ang salmo, makarilit gitang tanan. Sa atong unang pagbasa, gisaysay o gipasabot ni San Pablo, ngadto ni Timoteo o nganhinato, unsa kangilad ang mahitabo sa tao nga mahigugma sa salapi. Kamo nahigugma mo sa salapi o wa? Kung may mukawat sa inyong kwarta, di mo masuko. Nabitay ni sulti nako nga pari. Siya kanang gisulti ni San Pablo pader kuwangan man na. Nako ngano man. Siya ningon magud siya, the love of money is the root of all evils, or ang gugma pagka mahigugmaon sa salapi matud pa niya diri maoy sa tigingon niya maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. Siya pero baya pader ang pagkawa baya sa aning salapi makapahimo baya natong dautan. Sakto dili? Kusga? Sakto. Mga buangon mo. Si San Roque, iya mo itong gibiyaan iyang salapi, nahimo na siyang dautan. Si St. Francis of Assisi, gibiyaan man to niya iyang salapi, wa na magito siya salapi, magpakilimos na malanggani, nahimo na iyang dautan. Si Mother Teresa of Calcutta, wa na magito siya salapi, nagsigi na malantog alaga, gikinamot na malanggani, hagpat ang uod sa lawa sa mga tao, nahimo day siyang dautan. Sayop na ang argument. Kay wa man nagisulti dire, wa man sa nagisulti ni Kristo. Mo na nga sa atong tubag sa Salmo, niingon ra gyud siya, bulahan ang mga tao nga kabus sa espiritu. Sa tito sumpay? Kay ila ang gingharian sa langit. Kanay manggong gugmas kwarta, sa mas inyong gitubag, nga niingon mo, unsa man say kawaton pa dir, wa man may kwarta. Ang historyaan nato karon dinhi gugma sa kwarta. So ang tao nga dato nga daghag kwarta unya nahigugma siyang kwarta, mahimo na siyang dautan.
Ang tao sang kabos nga wa gyud kwarta pero nahigugmas kwarta, mahimo gyapon ang dautan. Mangawat man na, manulis man na, maghimo man nagkrimen, mamaligya man nagsyabo, mangurakot man na. Ana, basta nahigugmas kwarta. Pero ang daghag kwarta nga wa mahigugmas kwarta, kay kabos ang iyang kasing-kasing, ang gihigugma ang kakabos, ug daghan siya kwarta, di na siya mahimong dautan, mahimo hinuon na siyang manggihatagon ug makalipay sa daghang mga tao. Pila ka buok na minaw aning atong misa diha sa social media. In addition ninyo, kay bawo mog pila? Mag-average og mga 70,000 kada adlaw. Okay. Hapit naman mo 80,000 atong subscribers niya, mahatagan man na sila dayon. Niya i-times 2 na nato, average yung mga 100,000 kada adlaw. Yan, nalipay mo na. O ka na, nindot kayo. Mo na, niining naminaw nato sa social media, o niabot na baka nag 1 million, watakibaw, na ay mga tao nga nahigugmas Ginoo labaw sa ilang paghigugmas kwarta. Mao na nga pag-ingon nato, maligya tag slat para tukod ta aning kapilin ha. Nang hatag dayon, ang uban mga maid lang, napaganiroy bag-o nga driver siya habal-habal. Nya iya jud kuno nang gigahin nga ang una niyang biyahe padung adto sa syudad gikan Bukid Manila. Ang una niyang biyahe padung sa syudad, iyang ihalad para ipalit niya sa slot. Kapalit ni siya 2 ka slots karon. Siya pader nalipay jud kong na-extend hangtod sa September 30. Kay makapalit patingali kog 1 ka slot kutob September 30 kay kada lagi niya biyahe kada adlaw padung sa syudad, unang biyahe padung syudad, iyang ihalad sa kapilinha. Naku pastilag makras ni siya. Di na ni kabiyahe, di na gini kahatag. Ang sa buhatos Ginoo niya, maiya ang gingharian sa langit. Di na importante, makapabiyahe pa ba na siya o di na, ang importante naa nimong gingharian sa langit. O kamo din hing labaw-labaw og jutay income sa driver sa balhabal, nakapalit na mo. Or gasigil mo kunahuna para maguni pagpa-renovate sa akong balay, para maguni sa akong kanang ipalit big da bagong TV kay dako-dako ang TV na mo gud. Nya kaning niya para ra ba ni pariban sa akong buhok, para ra ba ni sa akong maintenance sa akong naong ana. Basig kana ra gyud imong gihunahuna. Or ilisan ra ba ni nako among sakyanan karon kuan sa kay na mahal kay nang project ni Father. Sus 30 million kadako ana. Naarba ko'y palitonon nga 2.5 million nga sakyanan. Kaako lang sa ning tigumon. Mao na imong gihunahuna ron. Patay ka diha. Nahigugma kas kwarta. Ang sunod gud nga isulti sa nahigugmas kwarta, ang isulti gamita ko. Tanaw ha, ang isultis kwarta ba? Wa man gina magtingog pero ako na lang nang gihunahuna. Muingon ginang kwarta, nahigugma man kanako, gamita gyud ko paglipay sa imong kaugalingon, lipayon tika. Pasag din ang uban diha, kay ako kang lipayon. Amo nay unang isultis kwarta, muna hakop gyud ka kay daghang kwarta, lipay gyud ko ani, pusta gyud ko aning swertris. Ana namang gani na ngayo na kog numero yun, tagay kog numero pa der. Nako unsaon man na nimong numero, isa bisag unsa lang numero ha from 1 to 10. Unsa na 1 to 0 to 9. Nako unsaon man na nimo? Tubag din siya ay mupatad ko sa kuan pa der, swertres niya may nala nanggikan gyud imong kasing-kasing kay makatabang na nako yawat lang pader makapalit kog bugas kay kabos ra bagid in taon ko pader dili ba ikaw pader tabang man jud kas mga kabos din alang ko mangayo nimo og bugas mangayo lang ko nimo og numero. Sige tagaan ta mo og numero. Joke. Akong giingnan, Brad, ayaw ipamasin ang imong kinabuhi diha sa yawanon nga pamaagi. Ipamasin ang imong kinabuhi o ipahiluna ang imong kinabuhi diha sa Dios nung pamaagi.
Wa man tabuhias Ginoo pinaagig sugal, gibuhi ta niya pinaagig mga maayong hiyas, ang pagkamaampuon, ang pagkamakugihon ug ang pagtinarong labaw sa tanan, ang pagkakontento kung unsay naa nimo. Mo nagiingon San Pablo, daghan ron mga tao nagahuna-huna nga ang relihiyon makapadato, munang siging lalis ron ang daghang gatukod og relihiyon, gasigig lalis. Lahi kayo ang Katoliko. Ang ato bang simbahang Katoliko ba? Lahi kayo kung imong subayon ang history, wa gyud ta magtukod og relihiyon aron makiglalis. Unsa man? Aron magsangyaw. Unya kung patyon ang ato mga magsasangyaw sama sa mga apostoles, kung patyon sila, okay ra sad. Di gyud makiglalis, musugot rag putlas liog, ilansang sa cross og batuon hangtod mamatay. Giingnan niya si Timoteo ni San Pablo nga pagbantay gid ha, nga magsigi na lang muglalis, magsigi mo og contest og kinsay nakasabot ni Dios pulong sa Ginoo, hangtod na lang Ginoo, din-agid noon ninyo masabtan ang pulong sa Ginoo. Mo na karon siging lalis. Pare anang magsigig ingon nato, Pader, nganong musimba mamo og mga ribolto? Nako, kinsa man ka? Pila imong edad? Ini siya, 20 akong edad. Niya, naglibog jud ko Pader, nganong magsimba tag ribolto? Katoliko man ko. Nako kanang pangutanaha, kay babae man to siya, nako kanang pangutanaha day, mga 4th century, ngari sa 15th century, gisigihan na nagdiscuss, gisigihan na naugtubag, maurag yapon ang pangutanaha hangtod karon, hapit na lang matapos ang kalibutan, maurag yapon ang pangutanaha, kadugay na anang gitubag. Nganong di man kasabot, kay gusto ra gyud lalis, dili gusto og kamatuoran. Maurag yun na. Nya mo na yung San Pablo ay mo pagsiglalis, tumana hinoon. Nya unsa may gisulti karos Ginoo, ayaw gyud higugmaa ang salapi. Ay napakiglalis ana. Kay ang salapi mulaglag nato, matud pa diring San Pablo, maghatag og daghang mga kagul-anan kana mga taong nahigugma sa salapi, kusmod kay nag mga naong. Lingi anay mong tupad. Lingi yan. Nga, di manggay mo mulingi. Kay kanang nahigugmag sa lapi, tikig kay nagliog, di nakalingi. Oh, magsigir na nag-anay. Na mo sangpit, bungol. Kaya saan, sangpit na, mangayo sa nilong kwarta. Bungol. Niya, pungkol. Di man nila katunol. Sige lang nag-ana. Ako ni, ako. Muna magulanon kaya na sila. Bisag naa sila 100,000 na kwarta, mawadaan lang nag 20 pesos, kay ilam ginang iphon, una sila matuog. Anak, kaya nahigugma sila sa lapi. Ilagin ng iphon, mag-uol kaya na sila mawadag 20 pesos. Pasangin lang din ilang mga anak, niya kusion dayon, latuson, kaya nganong nangawat og kwarta, bisang gugwa mawangawat, nalipat lang siya ba, nahog, napasok nga to sa ilawom siyang katri, ang gilatos ang iyang anak, kay gipangita ang 20 pesos. Ambot og tinuod ba tong dihay ni istorya nako, ato-ato ra niya, di lang sa kumukuha niya. Na ako no'y pari ba namatay, niya ni kalit magkamatay kay giatake, niya kanang kwartos pari basta mamatay gani na siradaan man nagditso, nang ipadlak yun ba kay magkagubot o niya. Ana pag-abli na ron sa obispo kay niabot ng obispo ba. Ana giablihan na. O kayon mo na tanan ang kanang kwartos pari. Mubtang ako nanagana ko sa ako basig ba ukayan o niya to dito na. Maghuna-huna jud ko basta mamatay ko kalit ana igukay sa obispo unsa kay makitaan. Nisulti ang ilang kanang tigatiman ba sa housekeeper ba nakadto kunong paria di gyud magpalimpyo siyang kwarto. Wa jud kuno siya kasuway nga gihangyo siyang molimpyo siyang kwarto. Siya ra gyud ngadto siyang kwarto. Ana mo to nga misteryoso kay tong iyang kwarto. Ug tuod man pag-abli na ron sa obispo may kayong pagka-arrange ang bedsheet, di ilang giukab dayon ang anang bed ba tanaw kuan sus ilawom sa iyang bed didto gihapnig ang kwarta nga kana mga bills nga binandol ba
Iya ding higda-higdaan. Ingon sila, pero ako ko kaila atong paria, waso ka siguro, daot ba lang to, kay kami mga pari, di bagyan may maghigugmaan ng kwarta, mangulikta lang mi. O bitaw, nahigugma mis pagpangulikta, pero wa may mahigugma sa kwarta, oy. Ang among higugma ang pagpangulikta, aron among ipanghatag ngadtos mga nanginahanglan. Nganong madudahon man kay mong mga naong mo, tanaw na ako, di man mo muuyon. Tanawa, hasta kami, inyo may hunahunaon nga, ingon ana. Nabitay ni ingon ako, nalasin ang utanan ako, pader. O ikay akong pangutanon, pader, katos Judas, pader ba? Na langit o na impyerno? Na kung anong interesado mo kang Judas? Isa di ba lang, ako lang ba, mutana lang ko nimo, na langit to, na impyerno. Ingon din ko, wa ko kahibaw. Si Kristo rin nahibaw, pero akong basihan ang akong limitadong pagpanabot na impyerno gito sa Judas, kay nagbudhi man siya ni Jesus. Sa ako ng limitadong pagpanabot, pero ako kasabot ko as Ginoo sa ako pa dir, di ko mutuo nga si Judas na impyerno. Nga naman, ingon din siya go'y nakapasikat ni Jesus. Kay guwap amalansang si Jesus sa krus, di mo sikat si Jesus. Uy, unya, si Judas go'y nakapalansang niya sa krus, mo'y nakapahimong natuman ang iyang misyon sa kalibutan tungod ni Judas. Kaya nago na sa kasulatan na kinahanglan siyang budhian. Di si Judas go'y mo'y nakapahimong malampuson. Nako, time sa brad, muraman kog na disturbo ni mo, basig mo biya na kus pagkapari ani karon. Anya kay kami mo iskoy labi sa mig pilosopi nga gigamitan sa nakog pilosopi nako time sa hatarungon sa ninato pag istorya kinsay nakapasikat ni Jesus isa si Judas nako basig na bali basig ni sikat si Judas tungod ni Jesus sa inyong tanaw hay may sakto ana ni sikat si Jesus tungod ni Judas o ni sikat si Judas tungod ni Jesus? Sige ulo-ulohi ko ninyo. Si Jesus, bisag wapas Judas, sikat na, oy. Bisag wapas siya budhiing Judas, libuan na katao ang magsigig sunod-sunod niya. Ugwa sa gyoy plano sa Jesus, nga ang iyang gipili, nga 12 ka apostoles, ang usa mo budhi niya. Ang plano ni Jesus, silang tanan, magsangyaw sa maayong balita, ug magpapahawa og yawa. Pero nganong gitugot man ni Jesus, nga masudlag yawa si Judas, aron matuman ang giingon sa mga pulong sa Ginoo kay kamatuoran man gyud nga ang gugma sa kwarta tuburan sa tanang dautan. Di mo ila bisag apostol pa ka ni Kristo, bisag pinili pa ka ni Kristo, basta imong tugutan ang gugma nimo sa kwarta nga mo'y muhari, magbudhi gyud kas imong Ginoo. Muna ayaw mong kumpiyansa, sige mong simba dinhi. Sige mong simba, mo serve pa mo diri, kuyog aning nagwali, niya nahigugma mo sa kwarta, mahimog yung kang yawanon. Oh, kamo nga sigig simba din kamo sa diyang nagsigig paminaw aning akong online nga wali, niya nahigugma lang yapon mo sa kwarta, patay mo mahimo mong Judas, mubudhi tas Ginoo tungod sa atong gugma sa kwarta. Kontrahon na to ang Ginoo tungod sa itong gugmas kwarta. Kaya ang kwarta lagi, moingon gina, gamita ko para sa imong kaugalingon. Bitan na magsikugwali din kanang inyong mga koral, iirog na siya, buang ka ako ni. Di ba mo man itong rason? Ngano kung taon? Kanang inyong mga tanom, hala, ipanghatag na, ngatos niyong silingan. Ngano gud ako ni? Ana dayon. Kakuha mo na? Nya sige mo simba din Uy. Mao na. Muna wa mo ila bisag apostol pa sama ni Judas nga special yung gipili sa Ginoo. Wa to pilia para magbudhi. Gipili tos Ginoo aron mutuman siyang kabubuton ni supak man. Ningon si Jesus. Wa gid way ilhon ani. Muna kita magbaamping ta. Paminaw na to si San Pablo siyang instructions, sundo na to ang mga babae
sa Jerusalem kaning gihisgutan sa ebanghelyo nang ilang katigayunan gigamit nila pag-alagad ni Hesus, pag-alagad sa simbahan. Ang katigayunan ialagad nato simbahan. Nasa iningon nako nga usa ka pari, Father, nganong ning dawat man ka anang pagsulisit ikay chairman anang fundraising sa kapilinha nga wa man gani ikay labot pag desisyon nila ana, ila raman na ang dungog na ila raman nga ikay hago kayo, inyong parokya hago kayo nya wa pag yun mo inyo. Kasunan ka ng dakuan ng kwartahan na rong imong nakuan niya wa kay imo. Okay, sige ngong wa koy ako. Di ba ang ikaw mo kuno big sunan ka ni pila na ni atong na nakuan karon 17,907 slots na ang nahalin. Oh, pakpak tas Ginoo. Nya ang dinhi sa ato lang ang nisod nga atong naihap 16,999. Nya ang nisod didto sa Tres Pastorinhos Foundation 908 slots. Ang sa ato 16,999 nya i-remit gini nato tanan ngadto to the last centavo. And this is 16,999,000. Ang kaasugot man kaana. Nako pwede pa mangganig punan. Nga naman, tungod kay simbahan man atong gialagaran, wa may kalainan ang San Vicente Ferrer Parish ug ang kapilinhang gitukod sa Archdiocese kay ang parokya natukod aron mo serbisyo sa simbahan nga mao ang Archdiocese, ang local church dinhi sa Archdiocese sa Sugbo. Ngano gud taong padayonon kuning akong projects dinhi sa parokya kung sangpiton ko sa Archdiocese pagtabang niini? Or akong lainon pagsulti basin sa akong pagtabang ani matuman ang akong project sa parokya. Ang saman sakto dili. Kung muhatag mo